Kinsa na? Ay, besh, imong utang. Hala, besh. He, hala, besh. Dili sa kabayad ron. Ha? Nasa ba, mana? Nasa kasunod si Mana. Ha? Hehe, ikapilan nun si Mana. Ha? Ikatulo na nun, mari na ko si Mana, ha? Ha? Masan sa di mong rason, besh? Ha? Di na sa kakabayad. Ha? Kaya nagamit mong kwarta. Ha? Nakitaan ba di ka nga mong burakay? Ha? Nagbayad pag kag milk tea. Ha? Manya karon maningil ko di ka kabayad. Ha? Unsa man ni ako mangitag rason nga para makabayad ka nako. Ha? Unsa man ni? Ha? Ako na lang mo bayad nimo. Wala kay mo bayad nako. Unsa man ni, ha? Ha? Pomo nanti ka para makabayad na sa ganako. Wa nga. Balik na sa gusto si Mana. Ha? Wala ako may nauwa ni besh. Ha? Aray sa ko ha?